kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barok, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako. Samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Buntag ug malipayong Sabado. Worship the Lord in spirit and in truth because He is worthy to be praised. Join us in our hashtag Becoming a True Worshipper. Diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning. Morning sa tanan. Yes, good morning sa atong mga kapaglaom. Kumusta man mo diha? Okay ang panahon sa tibok semana gaulan-ulan, so atong bantayan ang mga kilid-kilid sa sapa o mga landslide nga area. O ako'y panimbaya dinhi sa Mindanao, akong i-greet o panimbaya diha ang Davao, ang Tagum, ang Mati, Surigao, Butuan, dire sa Bukidnon, Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Zamboanga, Jensan, dire sa Osami, sa Pagadian, sa Dipulog, sa Iligan o sa tanan nato nga maabot dinhi sa Mindanao, labi na sa atong nagatan-aw sa GSAT. Daghang salamat sa pagsunod ninyo sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes,
Panimbaya pud no sa atong mga viewers nga nasa Canada, USA, UAE, Kuwait, Africa, Japan, Korea, Thailand, Singapore, Australia, Switzerland, Cambodia, New Zealand, Brazil, ug sa tibuok kalibutan no. Good morning, good evening, good day mga kahong. Isang magandang umaga rin po sa lahat ng mga viewers natin dyan sa Luzon, lalong-lalo na sa Cavite. Maraming mga viewers natin, mga avid viewers natin sa Cavite, sa Taguig, sa buong Metro Manila, sa Quezon City, sa Pangasinan, sa Palawan, sa Bulacan. At sa lahat po na maaabot ng aming programa, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo. Yes, mga paglaom, matamis nga kabuntagon diha kaninyo no, diha sa beautiful islands of Visayas, diha sa Leyte, Bohol, Negros, Cebu, Samar, Romblon, Masbate, Bacolod. We have also Dumaguete, Tagbilaran, Tacloban, and the rest of the island of Visayas. Hello, good morning diha kaninyo hinaot inyong duyugan sa isa ka oras ug tunga karon ani nga programa. And of course mga pagaglaom no, once again happy Sabbath. Kauban sa celebration sa creation sa atong Ginoo ang Hope Channel ga-celebrar pod sa usa ka tawo nga tagayo nato ni pasidungog no, ka importante gyud nato ni siya. Our very own station manager Sir John Joe Kalibod ga-celebration sa iyang birthday ayang karong semana. Happy birthday Kuya Janster. Magpasalamat ta no kay sa iyang dedication, sa iyang mga kahago. Sagsugod pa lang ani, daghan sila I'm sure daghan sila yun kasugod sa naghantod nga medyo nagkadako-dako na Hope Channel. Sir Janster kakauban gihapon kanunay diri sa Hope Channel. O kasi pasalamatan bisan sa kabisi siya nga panahon nagadto gid siya dito sa camping, nahimo siya nga speaker ug nalipay ang mga batanon tungod kay nakabutang na silang mind nga importante din yung media ministry o paggamit nimo sa FB. At least na-open ni magamit sa FB nga dili lang dili tatanang panahon magsigira tag selfie kay usahay magsigira tag selfie ug asang gwapo nga mga angol diri na ta pero maka ministry ta sa FB pinaagi sa mga message labi na mga quotes sa Bible. Yes, dili lang sa everything o sa social media. Pwede na nila avenue nga mahimo na nag-ministry diha sila mahimo makabensahe. Yes, so kami naglaom Sir Jans nga magmalapusod ka sa imong plano sa imong kinabuhi o uban sa tabang sa Ginoo ug sa imong pamilya kauban sa imuhang mga kabataan ug sa imuhang minahal nga asawa. Yes, mga kapaglaom nini karon nga kabuntagon ang ato ang camping sa North Central Mindanao Conference nagpadayon og unyang gabi mahuman na gini ug ako pasalamatan ang ato mga sponsors and partners nga nihatag og panahon sa pagtabang sa atong buluhaton labi na sa youth ministry sa North Central Mindanao Conference. Daghang kayong salamat o ang atong mga campers more or less 3,000 ang atong mga campers. Wow, excited yung Dagan na underestimate na mo nga So muna siya so far ang mao na pinakadagan. pinakadaghan nga camper sa Andros Camp. Na-underestimate na mo abi na mo gamay lang 1.5 lang ang target pero nasubra pa di ay. So, libre ba kaon? Praise God. So, kung Wala naman kayo na pass mawing. medyo nabala kami pirmiro nga basing mas short pero ang Ginoo naghatag Yes. siya nagtanaw siya Provided. butang gid siya daghang panalangin sa ato ang department para makahatag o makapakaon sa daghan nga mga kabataan nga niadto sa camping. So ako pasalamatan dito sa abroad, Charm, Andro, Daryl og sa Cubina Church ni Sir Sammy Salarda, thank you kayo og ni Nat Villanueva Pueblo sa iyang husband. Thank you kayo sa inyong support. O sa tanan nato nga mga sponsors abroad and dinhi sa Pilipinas, daghang kayong salamat sa inyong suporta sa youth ministry sa North Central Mindanao Conference. Yes, may gani kuya no wala ka napagaw kay the last time nga nag-camping mo murag wa kay Wala, tingog. kay dili man ko dito sa stage in charge na, dili man deputy, so dili ta mao mapagaw di ay. na milain. Okay, na-mention ni Ate Bing ganina, mo na siya biggest delegation ever in the history of Andros Camp. Wow. Unya kay sa next year murag tungaon na manggod ang Bukidnon o Coastal. Mission Conference. Yes. I-mission na ang Bukidnon niya, ilahi na pod ang Coastal. So, mo na nga basig mingawon sila mo daghan ang nag-joy. Mao daw no. And praise God ni no mapasalamaton kaayo ta nga daghan kaayo ta kanang nag-join karon sa Andros Camp. Half diba kay mga non-Adventist. Yes. So, kung niya, magpanimbaya ta dito niya. Wow. Ay mo kalimot, magdali mo. Kita-kits. Kita-kitsa niya dito.
And mga kapaglaom, no, today is the first Sabbath sa bulan sa Nobyembre. Yes, and Next pila month. na lang katulugan, no? Pila na lang kapag pamilok, bag-ong tuig na. And we hope mga kapaglaom kung unsa manggaling to inyong giplano karong tuiga, inyo kining na-achieve. Yes, mo na siya nga rason no, nga magpasalamaton ta sa tong Ginoo. Og mga kapaglaom, sa laing bahin atong kumustahon na nga atong mga correspondents abroad all over the world mo ato sa laing-laing dapit. Kumusta man mo diha? Mga pagpanimbaya sa atong mga viewers around the world, especially sa atong mga kapaglaom nga naa sa Cagayan de Oro, diin nagabasi ang panimbaya sa Kabuntagon world. Karon, akong i-share din ha kaninyo ang mga activities sa atong mga kaubang Filipino dinhi sa Abu Dhabi. Abu Dhabi is the capital city of United Arab Emirates. Aduna kini ginaghanon nga 603,492 na 10% niini ang nagatuo kang Kristo. 679,819 ka mga Filipino ang naa dinhi sa tibuok UAE ug kadaghanan niini naa diri sa Abu Dhabi. Usa sa mga Kristohanong simbahan nga anaa dinhi mao ang Seventh-day Adventist. Kini ginganlan og Abu Dhabi International Day Church nga adunay 130 ka mga miyembro ug kadaghanan niini mga Filipino. Sa sunod ngayon, kami maghahatod din ha kaninyo sa ubang mga kalihukan sa atong mga kaigsuunang Pinoy diri sa Abu Dhabi. Kini si Jorna Galamiton, daghang salamat. Daghan kaayong salamat no sa atong bag-ong Wow, partner grabe, abroad, si Jorna. Jorna Galamiton. Wow. Yes. Kauban na mo na siya diri sa una. Bago, dungag nga puwersa sa PSK correspondent. Yes, mga kapaglaom, so gikan sa Abu Dhabi, adto ta sa laing dapit kabalumi nga gimingaw na mo ani niya o gimingaw na pud mi ani niya. Adto ta sa Macau, China, kauban si Ate Lovely Gulfan. Kokway chosen. Happy Sabbath. Maligayang Sabado, malipayong adlong igpapahulay. I am currently here in Chinese YMCA of Hong Kong, Wu Kwai Sha Youth Village, as an official delegate from Taipa Seventh-day Adventist Church of Macau in the 40th camp meeting of Hong Kong Macau Conference. With the theme, Faithfulness to His Word, Grow in the Spirit, the mission of this once-a-year event is to provide a spiritual gathering for our brothers and sisters whose days are fully occupied with their studies and work. Over 300 official delegates from the different Seventh-day Adventist churches in Hong Kong and Macau gathered to be equipped with spiritual knowledge and be spiritually revived with the living Word. This year's main speaker is Pastor Louis R. Torres, who is previously known as the lead bass player for the rock band Bill Haley and the Comets, but now has devoted his life in the Lord's work as a pastor, evangelist, church administrator, and trainer. Well, I was blessed in being here to see the spirit, the interest of the people. It's a wonderful experience for us. My main objective is to inspire greater confidence in the Word of God. Volume 6 testimony for the church, page 38 says, "It is important that the members of our churches should attend our camp meetings. The enemies of truth are many, and because our members are few,
we should present as strong a front as possible. Individually, you need the benefits of the meeting, and God calls upon you to number one in the ranks of truth. We should occupy the time in self-examination, close searching of heart, penitential confession of sins, and renewing our views to the Most High. Kini si Lovely Golfan alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Alright, thank you so much, Ate Lovely, no? Sa atong mga correspondents abroad. Yes. Nice kayo makita mo dara yun. So, grabe no, bisag kung saan mo ka busy, you still spend time to make a video. And this is one way of spending time with God, diba? And hopefully sa ato po, tanan na itong mga viewers, dyan sila kakabusy, makatagit na og time, no? We will allot a time Yes. to God, no? And hopefully, we will do the same also here, no? Karon, we will welcome the set atong very own, ever dynamic and ever supportive Manager. Hope Channel Manager. Sir Chester. Speechless. Nakakay ko na natamim. Sige. Yes, Sir. but before that, no, natay good news. Good Yeah. news kay natay bag-ong social media partner. Sila ni ang grupo sa makabatan-unan sa Western Mindanao Conference. Wow. Mo ginatawag niya sila sa WMC Adventist Youth and Social Media, headed by Pastor Coligado and Pastor Doble. So na si Kuya Jenster mo explain nato Yes. kung iyon sa nila ni pag-discover ni nga grupo. Good morning sa inyo. Good morning. Nakakita namin kitang social media partner dito sa No, Western. actually, it's not just a Western. social media partner. It's actually a Hope Channel team nga nabuo sa katuo magud ko nga Western wala sila ikuan na wala sila team ba niya. Ana bitaw nga pag-abot na mo dito while himo tag seminar naa na maday solid kay nga team ang Western Mindanao Conference. Wow, muna sila. Then mao ni sila to nakita nang Kita grabe sa ka screen na to. grabe gid ka active nga mga batanon. Kayo. Unya dili lang ingon nga active lang napag skills in video production. Then mana malipayon kay ta nga uy kulang ang equipment na lang. So I'm very happy for the leadership also sa sa Western Mindanao Conference pinagi sa ilang presidente o ilang treasurer as Pastor Cadet o si si Sir Siloy nga willing po sila mo invest og equipment for WMC kay naanay na team. Then with the leadership of Pastor Doble og ang mana gingon ako sa lecture nimo dito sa Rawing, di ba? Utang kabubuton sa Hope Channel gyud ang mga batanon. Kaya Yes. kapadagan sa mga sa ministry sa Hope Channel batanon man gyud. Mauna di man nimo mauna nga it's a di mabuhi ang youth department kung wala Hope Channel. Pero di mabuhi ang Hope Channel kung wala youth department. So, Grabe Mauna nga nga. dedication. Thank you. Mga more or less pila ka na sila, Sir John? Actually ang solid kini nga team mga 6 to 8 na sila. Plus nadungagan pagid sa daghan kay katong nag-seminar dito then we had naglistahan mi sa ilang mga pangalan. In fact, nabahin-bahin na sila every district na sila project nga i-submit nila April. wow. So excited Sir, for we are Mga for video looking production. forward, no? Dungag nga Sa mga places ang cover sa ang WMC, sir? WMC man ang Usamis, Pagadian, Pagadian. Bacolod. Actually, gamay pagkabahin anang Western nahimo siya na ZPM na nagamay ang territory niya nga pwede ra nimo i-travel og 3 hours Yes. end to end. Pero bisan inana God has blessed WMC with dagdag activities dito. Adi man ingon kay taga Western ko. Taga Western ka. Taga Western ka. Pero Western dagdag din sila. activity po ng Western Mindanao Conference. I mean, every mission atong gina-encourage you to create a media team. And North Central Mindanao Conference is also creating another team of their Wow. own. Kaya Uy. di man Nakakira. nato makaya sa Hope Channel there is a Cagayan de Oro, there is a SPUC. Yes. Di nato makaya. And we hope nga kaning ang NCMC invested actually. Thanks to Sir Mendez and Pastor Bacos vision nga with Pastor Kaime. Kaime. O nga invest sila ₱500,000 pesos just for equipment. Media. Yeah. For So ministry. gi-announce Praise ako God. nagahapon kinsa gusto mag volunteer sa NCMC. At tumo kay Pastor Kaime kay kinahanglan na sila team kinahanglan equipment. So yeah, yeah, so welcome sa Western Mindanao Conference Yes. media team. Wow, Welcome, praise welcome, Family sa Hope welcome. Channel. Hinaut So, nga nanatay- makita na ta sila ang kuano sa ila ang product. Yeah. Yes. So nanatay Jensen nga team, nanatay sa Davao nga team. Then nanatay sa Zamboanga nga team, wala pa nato na officially welcome, wala pa sila equipment. Ito na i-welcome din Western Mindanao Conference, NCMC, ang pinaka-last, hopefully Northeastern, mugsugod na po sila. Taga Northeastern. So, mga kapaglaom, karon maminaw kita og usa ka awit nga makahatag ka na og dugang kadasig. We are proud to bring you Sir Sherwin Cañales alang sa Harana sa Kabuntagon. At 6 years old, he found satisfaction in singing, gained confidence from being inspired to sing for the Lord's goodness and love.
he continued to develop and make use of the talent God entrusted to him. Hoping to move people's hearts and souls, even inspire them to follow Jesus Christ, is his utmost goal. Receiving nothing in return except the profound joy of serving God and letting himself become the instrument to declare the Lord's glory. Today, visiting the country from the United States, Panimbaya sa Kabuntagon World proudly gives you a friend and a brother, Mr. Sherwin Cañales, only here on Harana sa Kabuntagon. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Heir of salvation, purchase of God, born of his Spirit, washed in his blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture, lovers on my side, angels descending, bring from above, echoes of mercy, whispers of love. Perfect submission, all is at rest. I and my Savior, I'm happy and blessed. Waiting and waiting, looking above, echoes of mercy, lost in his love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Praising my Savior all the day long. Yes, do daghan kayong salamat sa matamis nga awit, Mr. Sherwin Cañales. Yes. Yan ang baby din isa sa mga nasa Kids Station. Kids Station. Yes. Actually, sila ang gahago sa Kids Station. Libay ko na-meet gina ko siya dire. Sila nakamit niya na niya sa US o na with Charman Andrew. And Sir Dem, then nakamit niya na niya dito. Then, ginamo, gidahom mga mahimo gid siyang pamilya na ginato sa Hope Channel dire. So, mo nang lipay kay sa iyang participation. So ang iyang pagbisita dire, Sir Sherwin, thank you kayo sa imong pagdedicate sa imong talent for Hope Channel. O dili lang sa pagkanta, dili lang sa pag-host, ang pag-produce ng mga segments. Yes. Especially Kids Dili Station. lalim no ang paghahinog tayo. Busy biya. I mean, nakatumingin na katong Amerika. Ma-feel gina mo ba nga, busy mo yung mga tao diri. Pero sa dedication nga gilang gihatag, di lalim. I mean, Andrew and Charm, si Andrew, he's most of our videos nga nakita nato diri is actually edited by Andrew from the US. Even our ginatape nato diri, ginapadala pa gina kay Andrew for him to edit and ibalik diri. So inanakahago sila dito despite their hectic schedule. Bisan sa iyang eroplano nga iyang ginatubilan kada adlaw. Napagid siya panahon nga i-edit dito. So thank you kay Andrew para padayon sa Salamat kay participate. sila ang paggamit no. And of course, mo ni siya ang
kung panahon nga magpasalamat ta. And karon po mga kapaglaom, gusto po mi magpasalamat sa usa ka tawo nga grabe ang kahago diri no. Amo ni siya gi-mention ganina. Way lain. Sir Gender Joe Kalina. Mao din gibalik ninyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kumana lagi. Happy birthday. Wow, that's si Steffi. Happy birthday to you. Yes, Wow. Steffi wants to sit beside Daddy. Wow. Steffi wants to say something. I wish my daddy would be healthy. Oh, that's your wish for your dad. Kitsa nagulolo ane. So, happy Sige, birthday, sir. sir. So we would like to welcome And also, Glenn. Yes, happy birthday. And si Glenn. Napon Napon si Glenn. sa itong mga kwandere, no? Napon si Glenn. Birthday ni Glenn karon. Sa itong mga Mga volunteers kapaglaom diri, no, inani Asa si diri. Glenn? Asa man ni ang atong Glenn? Magawa Yes. sa. So, happy birthday, Glenn. Napon ang atong cameraman. Patay ang atong microphone. Kaya siya may ka-control sa mic. Ang audio man Mga na to. kapaglaom Come here. no, inani gyud ta diri sa Hope Steffi. Channel. We are family. Yara, So, Glenn. Happy kinsa- birthday, Glenn. Hi, Mana si Glenn. Happy birthday, Glenn. Naray mong cake, Glenn. Oh, Naray nga, mong cake. Naray mong cake. So, happy birthday, Glenn. Happy birthday, Glenn. Yes. Oh, i-blow ni mo cake, Glenn. So, ikaw. Ikaw na lang, Blue. Ikaw na lang, Steffi, for cake, Glenn. Wow. So, happy birthday. Happy birthday, Glenn. Thank you so much for your, So, ano. sir, so naba kay message sa ato ang mga volunteer karon? Minsahin ako sa itong mga viewers. Thank you so much for supporting... sorry kayo, niagi na. Ito na. Thank you so much for supporting Hope Channel, sa itong mga viewers, sa itong mga sponsors. Kanunay gid din yung pagsuporta sa Hope Channel, sa itong administrators sa South Philippine Union Conference. Thank you, gigayo, sa inyong pagsuporta, sa itong mga leaders, mga directors, akong pamilya, nga parayan ginagasuporta sa ako kaya akong anak ko sa inig mata mingon siya nga I sleep, Dad's kid's not here, and I wake up, Dad's kid's still not here. Kita na jud. Nasisagana, pero thank you so much, Steffi, and Shani, and Ma'am Ski for understanding our work. And thank you sa inyo, Hagid, actually. Yes. The same mensahe man actually as a very weak leader sa Hope Channel. Weak? No, I really thank all of you, no, mga Hope Channel volunteers for completing me. Kay daghan kay loose ends man gid kung dili. Imagine nun mo na sa una kami lito lang duha diri. Di man lalim oy. Isuga pang hapak mi kamera, then kamera duha kami mo himo sa set mo, himo sa lights mo, himo sa umani abot si Rami sa actually una day si Rami. Then tulo mi ni Rami. Hindi man na makaya. Kamera tulo. Then niabot mo ang mga volunteers mo kamo na tanan. So at least na po yung time sa akong pamilya. Yes. How about Kuya Wing, in behalf sa ato adiri, hatag kag message no sa atong manager. In behalf sa mga boys, mga gwapo-gwapa, o sa mga girls din nga gwapa, sir, daghang kayong salamat. Makalaom ka nga, bisan kami sa kabisihon sa mga trabaho, magpadayon na among suporta diha kanimo. Thank you, Gigayo. Pinaagi sa buluhaton sa Ginoo. God bless sa imong pamilya, sa imong kabataan. Always kanang sweet sa FB nga pirmi na mo makita nga sweet kay mo. So God bless and good health and padayon sa kada sigon. Yes. And you? Gusto lang ko magpasalamat no, ha? Kasi palitan nimong dala. Let's go. Amin ako mag-message ko. Nakulbaan ko pa. Ano po ko? Ay, mag-message. Mga kapaglaom, no? Kinsa man sa ato diri ang hadlok sa adlaw. Mahadlok magpainit, magdagandagan, no? Kay init kayo. Well, I know nga nasayod ang tanan nga importante kayo nga magpainit punta panalag sa ilabi na sayo sa Kabuntagon. Ngano atong tanawon sa Health Bits. During the creation week, God created the sun on the fourth day. God created the sun to help the plants, the trees, fruits, vegetables, and grains to grow for food and to help the animals and human beings to grow and develop as well. Today's scientists have come to recognize that exposure to the sunlight has beneficial effects on human health. The best known benefit of sunlight is the ability to boost the body's vitamin D supply.
At least 1,000 different genes governing virtually every tissue in the body are now thought to be regulated by vitamin D, including calcium metabolism, neuromuscular, and immune system functioning. Although most of the health-promoting benefits of sun exposure are thought to occur through vitamin D photosynthesis, there are maybe other benefits that are needed for good health. More benefits of sunlight are the following. Sunlight lowers blood cholesterol level. It helps develop strong bones. It prevents multiple sclerosis, decreases the risk of certain cancer, lowers the level of pain, arthritic joints, improves the function of the liver, stimulates the production of more red blood cells, enhances immune system, stimulates appetite, improves digestion, elimination, and metabolism. And it will also improve your sleep at night, and it helps fight depression. It also helps clear skin problems like acne and psoriasis. And it also acts as natural antiseptic. Here is the recommendation for sun exposure according to the environmental health perspective. 3 to 15 minutes for white skin, 15 to 30 minutes for black skin when the sun is high in the sky, with 40% of the skin area exposed. This is Miss Laila reminding you, truly, the light is sweet, and a pleasant thing it is for the eyes to behold the sun. Be healthy. It's a wise choice. Thank you, Ma'am Lai, sa imo ang konod dala-dala nga health bits tagabuntag sa Sabado. And of course, we would like to greet also our very own kani greetings ni kan Pastor Paulo. Please greet Malu del Rosario Maghilom with husband Edgar Maghilom, watching Panimbaya in Canada right now. And Chato Katingan in Canada. This is greetings from Pastor Nelson President Paulo. sa Hope Channel Hello, Pastor. Philippines. Good morning. Salamat sa kuan diha pagtatanaw na mo diri. And of course, ato ang kuan amo ang mga Facebook viewers no nga early kaayo ga atang sa mo diri. Salamat kayo. Dili kisa na Yes, sila nadiri si Jenny Rodwell, si Esther Ortiz, si Alamag Drix, si Alamag na Drix din o si Ginaline Maluluyon, Manalim, o si Almosira Angaw, oy Jason. So kuanin ni Direk. So sa mga og ni Amisiko. Og sa tanan nga nagtan-aw karon daghan kay ni sila si Galvez, si Gako, si Coligado. Pastor Golicado na. Si Pastor Golicado. Yes. So thank you kayo sa pagtanaw, Pastor. So mga kapaglawom, ang inyong paborito nga harana sa Kabuntagon. Ano yan, usap? The splendor of a king, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The Godhead, 3 in 1,
Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, Lion and the Lamb. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great you are. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great you are, how great thou art. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Worship is the very essence of our faith. We worship because we believe that praising the Lord is significant in what we believe in. But what is worship? Do you think it's the slow song we sing in the church? Or reading out the Bible? Or the attentiveness we show during a sermon? Many Christian churches these days have changed their worship styles. Some opt to use drums and cymbals. Others use guitars. And more often, the majority would go to a piano accompaniment. But does our way of worshiping really matter to the Lord? There are some solemn melodies. Others would get carried away that they would bang their heads, and others would lift their hands while closing their eyes. These are how unique Christians worship. As is often the case with our different experiences, we have different impressions and reactions to worship styles. But does the Bible say about true worship? We do our best to get it right. But part of being right is admitting that there are common errors in the way we worship. Let us ask the Bible about becoming a true worshiper, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, you are back here for Good Morning Pastor, no? And before tamo proceed sa ato ang pag-istorya sa topiko nato on worshiping God, pasalamat sa Mr. and Mrs. Sherwin Cañales for that beautiful song rendered kaganina sa ato ang harana sa Kabuntagon, no? And so mga kapaglaom, no, how do we worship God? Is there really a proper way of worshiping God? And we are privileged this morning to have with us all the way from Digos, Davao del Sur, ba, Pastor? An instructor of SPAC, Pastor Robinson Zapico. Good morning, Pastor. Good morning. And welcome to Panimbaya sa Kabuntagon World. Dito ni si Pastor sa Managa sa akong yutang na tawhan. Ba? Sa mata na He traveled all the way para makagauban sa ato adiri. Aha, diba? So, Pastor, ang gingon pa ni Awing, pero naisunod. Di ba? So Pastor, sugdan nato ni Pastor ang topic kay, di ba? We've been told if you're a Christian, you have to establish a relationship with God by worshiping Him. Pero Pastor, unsa man gyud? Unsa gyud ay nang worship? Is there like when can we say that we are really worshiping God? Okay, thank you very much. No, ang pagsimba usa sa mga gi-expect sa Ginoo sa iyang makatawhan. Kay mo basahon ang balaang kasulatan sa Isaiah 43 verse 7 nga usa sa mga reasons nganong gibuhat ni ang tao aron siya magahataw himaya, magasimba kaniya. Now, ang naa din na po nga teksto diha sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 nga usa sa mga reasons nganong gitawag ta gikan sa ngit-ngit ngadto sa kahayag aron kita magadeklarar sa pagsimba
paghatag, paghimaya kaniya. And that is the only way that we can give to something to God. Kay kung mahisgot ta og kining kwarta, kinabuhi tanang butang, nining kinabuhi nining kalibutana, tanan iyas Ginoo. Walay ato. Tinuod. Pero unsay atong mahatag ngadto sa Ginoo? That's the only way to give praises and glory to Him. So Pastor, lain-lain man gid ang kultura sa tao. Doon na po na sila lain-lain nga tulumanon. Unsa man ni nga ang ilahang makaingon ba kita nga kini tanan maayo at tubangan sa Ginoo sa ilang pagsimba? Ang pagsimba nag-connect na silang mga religion. Okay, mo tanawon ang definition sa dictionary, nag-ingon nga religion is a system of belief and worship. So dili tanan nga mga sistema sa system sa pagsimba nga makapahimuot sa Ginoo. Now dunay mga major nga mga activities sa ubang mga religion nga part ilang worship kasuko sa Ginoo. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 16 bersikulo 2 nag-ingon nga sila magapatay og mga tao pagapatyon kamo nila kay ila kining ginahuna nga kining maong buluhaton nagsimba sila ngadto sa Ginoo. So that is the evidence nga dili tanan nga practices ginadawat sa Ginoo. So dunay gihalad dunay gilatad diha sa balang kasulatan unsaon siya pagsimba. Ang Biblia nag-ingon nga sa sa Juan kapitulo 4 bersikulo 22, 23 ug 24 nga ingon ang Ginoo nga dunay magsisimba nga gusto sa Dios nga may magsimba kaniya. O kini nga mga magsisimba mao kining una nakaila sa ilang gisimba. Ikaduha, mao ni sila ang nagasimba sa espiritu. Nagasimba sa kamatuoran. Okay. Nagasimba sa pagkabalaan. Kung walay pagkabalaan, walay kamatuoran, walay sa espiritu, walay simbang nahimo. So inana siya. Would you say, Pastor, nga kana siya muna po na ang gi-prescribe sa Bible nga true worship? Sa imong gi-mention. Dunay gitawag og tinuod nga mamagsisimba. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan 4 bersikulo 23 nag-ingon ang atong Ginoo 22 magsugod kamo nagasimba sa inyo sa wala ninyo hiilhi. Apan kami nagasimba sa among nailhan. Kay ang pagsimba nga tinuod gibase sa kamatuoran ug sa espiritu. Ang uban ingon nga tinuod yun ako simba kay nakahilak yug ko. Emosyon, no? Pero dili madala ang Ginoo emosyon. Kay ang pagsimba sa Ginoo gibase sa kamatuoran. Ang pangutana gibase ba na sa kamatuoran? Unya ang uban ingon, bisig unsa ang kahimtang sa atong pagsimba basta ang atong gisimba ang Ginoo. Ang pangutana, tanan bang sistema sa pagsimba dawaton sa Ginoo? Dili pod. Ingon diha sa Mateus 15 bersikulo 9 ug 10 at 8:9, ingon siya nga ingan ato Ginoo nga kawang lamang inyong pangsimba kanako. Kay halayo kamo sa ako ang presensya. Ang inyong kasing-kasing layo ra kayo. Kamo mga dautan. So kinahanglan yun po no nga kana bitawng you acknowledge kung kinsa, di ba, Pastor, kung sa imong ginasimba, kato imong gina-mention. Pastor, before lang kuan, tamo proceed pa. Follow up lang ko, kana imong gingon bitaw in spirit, you worship God in spirit and in truth, sa kamatuoran ug sa espiritu. Unsa na siya para lang masabtan sa ato ang mga viewers, Pastor? Can you give example nga mo yung kag I am worshiping sa kamatuoran, in spirit and in truth. Ang kanang giingon unsaon pagsimba ang Ginoo diha sa espiritu. Kana. You cannot worship God in spirit kung ikaw wala pa magamhis balang espiritu. Ingon ang una Pedro kapitulo 2 bersikulo 5 nga ang Ginoo nagtinguha nga ang ato ang matag usa kag ulingon mahimo ni siyang panimalay sa balang espiritu. So we cannot worship God in spirit if wala kita ma-spiritualize. Kalibutanon pa kita. Ang ato nga kasing-kasing puno pa sa pagkadautan. Dili ka makasimba sa Ginoo sa espiritu mo. Nang Proverbio 23:26 nag-ingon ang Ginoo, anak ko, ihatag ka nako ang imong kasing-kasing. Nagpasabot nga di ka makasimba kung halayo ka sa iyang presensya. In other words, Wing, no, ang pag-worship is resulta na siya sa imuhang
relationship sa Ginoo kay gi-acknowledge man nimo siya so na ang Holy Spirit. Dili na siya ingon pastor nga moampo lang gyud ko kay mo na gyud ni siya okay mo nang kuan ni na. Buhaton lang gyud nako, di ba? Dili kay magampo nga bari-bariw na ka di gani ka makakuan sa imong tapad. Basta ako ni maluwas na jud ko mag-worship ana ko. nga kay okay for example 77. Sige okay. Ala alas 7 na. Sige bahala. Bahala na ka diha bari-bariw na tani. Ana dili siya na basta buhat naman lang siya, di ba? So ang gilatid sa balang kasulatan ang pagsimba sa Ginoo una 29 bersikulo 2 sa Masalmo dunay pagkabalaan. So kung nagasimba nga wala ang pagkabalaan, wala mahimuot ang atong Ginoo. Unya diha sa pagsimba ingon pag yun ang Deuteronomio 16:16 na kung muadto kamo sa templo ayaw kalimot pagdala sa halad. So ang pagsimba mo nang itawag na sa Greek og latria because latria it is offering of our body to submit our body totally. Mo nang itawag submission to the will of God. Di ba? So balik ta pastor sa time of Moises. Giunsa man to ang ilahang kapanahonan ato nagsimba silang kapanahonan sa ilang pamaagi o nakapahimuot ba ni sa Ginoo katong time of Israel sa time of Moises? Ang katuyuan nganong ang Dios nagpadala ka Moses ngadto sa Ehipto aron kuhaon ang iyang katawan sa Israel tungod kay wala na sila makatunong sa insakto nga pamaagi sa pagsimba. Ug usa sa mga unag yung gihatag diha sa napo kasugo dili ka magsimba og lain sa Dios. So ang Ginoo naghatag og instruksyon unsaon sila pagsimba. Sa unang panahon before gihatag ang instruction magtukod og santuaryo. Santuaryo sumala sa Exodo 25 bersikulo 8 nga magtukod kamo og santuaryo aron ako makapuyo diha sa liwala ninyo. Ang pagsimba by family, by individual, private nga pagsimba, pero sa diha na nga panahon ni Moses dito na natukod ang pagsimba nga gitawag congregational. May assembly na. Levitico 23 bersikulo 3, kinahanglan kamo magatigom aron kamo magsimba. So diha na nahitabo ang worship o ang congregational worship. So palap lang gamay pastor. Sa karon nga moderno nga kapanahonan sa time of Moises, klaro man gito baka man gito nga ang mga bulawan gihimo nila dayong baka niya dito sila nagampo. Sa ato karon nga moderno kapanahonan, paano na to ma-determine ang mga tao nga nagsimba og Diyos? Medyo kwan lang kanang kamay lang nga. Kung imong tan-awon ang sa una, pagsimba ni klaro gito nga simba baka gyud. Pero kung imong basahon ang record sa balang kasulatan sa Bagong Testamento sa Colossus kapitulo 3 bersikulo 5 nag-ingon nga dunay pagsimba og Dios dinhi sa atong kagulingon. Usa niya na gitawag kaugalingon. Kadalo ingon diha. O mga selfishness, pagsimba din na siya og Dios. Kanang kanang ang imuhang kaugalingon na maoy gisunod nimo dili na kabubutos Ginoo. So nahimo na kang nagsimba og Dios. Daghang pamaagi dai. Ba dili ra gyud siya ngayon nga kay kana nagkuan ko. Mo ra gyud na siya, di ba? Ana Pilipos 3:19 nag-ingon ang pulong si Ginoo ni Apostol Pablo. Kining mga tao nga nagpakadios ilang tiyan. Nagpasabot nga kining sa tiyan kanang bisuon sa gana, pagusog, gluttony. Dios ang ilang tiyan ana. Mo na siya. So daghang gyud siya paagi no kay dapat ang imong i-worship ang Ginoo. Pero pastor, how do we correct this pastor? Kanang bitaw napapay pamaagi pastor nga kay ay sayop di ay to siya nga kung pagampo. So would that be corrected pa ba pastor? Ang Ginoo naghandom sa matagusan nato nga masimba gyud sa insakto nga pamaagi. Now dunay pagkabalaan diha sa kamatuoran, diha sa espiritu. Ang pangutana karon ato bang nasimba siya diha sa espiritu? Ingon ang gikinahanglan gyud sa pagsimba no nga atong ipakita sa Ginoo ang atong pahigugma kaniya. Ang pahigugma sa Ginoo, gugmaon ni Ginoo sa tibok mong kusog, tibok mong kalag, tibok espiritu, tibok mong kasing-kasing. Ang pangutana, ato bang gigamit ang atong kasing-kasing para sa Ginoo? Gigamit ba nato atong kusog para sa serbisyo sa Ginoo? Ato bang gigamit ang atong kaugalingon sa pagserbisyo sa ato ang sa iglesia? Pero ang pinaka-importante gyud bisag unsa pa na sa outward appearance ang tan-awon gyud sa Ginoo diha sa imong kasing-kasing. Oo. So ma'am, ako nakuha ganina yung sa tiyan magkuan. Magdito nga nag-diet ka. Hinay-hinay gyud ka. Hinay kay makadaot man po sa imong lawas. Man, in all things you do it for the glory of God. Yes. Diba? Pastor, salamat kay Pastor. Would you have a parting message, Pastor, sa atong viewers sa imong mga kauban dito sa SPAC, Pastor, sa imong pamilya? Okay, so sa tanan natong mga listeners and mga viewers, salamat kayo sa inyong pagsubaybay sa atong
Hope Channel Philippines. Oo. O kusog ni dito sa Davao Region. O sa ako sa mga kaubanan sa MPH program. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay sa ato ang sa atong programa. So, ang pamilya ni Pastor, basta natanaw sila karon. Akong pamilya sa SPAC, South Philippine Adventist College, Mrs. Amor Andres, o sa akong anak, si Kina Sapico, o sa Pico, akong asawa, Amor Andres Sapico. Salamat sa inyong pagsunod. Naminaw, nagkuhan sila karon, nagsunod sila karon. Ora, di ba? O daghang kayong salamat, Pastor, ha? Sugod pa lang ni Pastor ba? Okay, so mga kapaglaom, no? We must always remember that in all things that we do it all for the glory of God. Amen. Just like these little kids for the Kids Station. Welcome to Kids Station! Today we'll be having the word of the day! So Kayla, what's the word of the day? Do you want to guess? Yeah, sure. Let's give it a try. Okay, it starts with a letter R. Wait, that's not even a clue. This word means the way two or more people connect. It's kind of hard. Can you give me another clue? It's hard to define, but I'll show you anyways. Like this. That's easy. Hug. No, hug doesn't even start with an R. Here, I'll just tell you. It's relationship. A relationship with God is very important in our Christian life. We can grow our relationship with God by praying, reading the Bible, and spreading God's word. So what is the word of the day? Relationship! Where did you come from? From heaven. So remember, as Christians, having a close relationship with God should be our number one priority in our lives. Happy Sabbath! Bye-bye now. Lain usab nga adlaw mga kapaglaom, ang ato paghimuon karon nga Bible Beats. Ako makauban karon, Bing. Thank you sa imong pagkuyog usubli usab My karon. pleasure. Yes. Og Wing, unsa man nga ato ang pangutana sa ato ang mga kapaglaom or sa ato ang mga katawhan diri sa atong dakbayan sa Cagayan? Yes, dinita karon sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Atong sayron kanila karon ning kaadlaw nga dunay usa ka tawo nga tax collector o maniningil og buhis. Gitawag ni siya sila sa una og tikasan kay pirmi ni siya gapanglamang. Pero gusto gid siya makakita ni Jesus. O gusto siya makita ni Jesus. So atong sayron sa atong mga kapaglahom karon kung kinsa kato nga tawo. Kita kabalo pero atong pangutana kabalo ba atong mga kapaglaom so muna atong gusto mahibalan. Yes, ato i-challenge sa mga kapaglahom dinhi sa Cagayan. So, tara. Tara. Among pangutana sir, kinsa tong sa Biblia nga usa siya ka maniningil og buwis, tax collector siya. Unya gamay siya nga tawo, gusto siya makita ni Jesus. Ikat-kat pa to siya sa kahoy. Kinsa to nga tao? Tax collector, maniningil sa buhis. Si kuan. Torko. Ha? Ikaw? Torko. Torko. Tax collector to siya. Z starts with letter Z. Saldi aw. Gamay nga tao, gamay nga tao. Wala. So, sige, kaya wala man mo makabalo. Ha? Gulayat. Ay, gusto siya Si kinsa ganito da? Kuan na tong. Gamay nga tao. Na one. Klo. Z ang nag-start sa iyang name. Sige, wala mo yung idea. Sanjo. Kinsa? Si Sanjo. Lazarus man siya. Lazarus si mga imo, sir. Ano ang nakuikuan na? Lazarus Wala kay idea? Lazarus po. So, ang tubag, si Zacchaeus. Zacchaeus. Sige, kinsa to ba yung kinsa ganito nga tao? Si Zacchaeus. Si Zacchaeus, itong gamay nga tao, tax collector. So, wama mo nakabasag Bible. Tagaan mo na mo. Tagaan tigag Bible. So,
Kay Bible. Ikaw, kay lalaki man ka, bali mo, kanay mo ha. So, thank you. Kabasa mong Bible, kasi wala nakabasa. Ikaw? Wala. So, kinsa man tubing, katong taong gusto mo kita. Zacchaeus. Si Zacchaeus. Sige nag ipalabas sa TV. Niya, okay ka diha? Ang answer is si Zacchaeus. Zacchaeus. Nakabasa na mong Bible? Wala. Sige, nagbasa mo mong Bible. Tagaan mo na mo, Juan. Oh, kamo nitong ano. Yeah. Thank you. Ayaw mo, di sa magkuya-kuya. So, thank you kay sir. Thank you. Yes, thank you kay Bing sa imong pakiguban ako karon nining adlaw. Yes, dagatag mga kapaglaom nga wala nakaget sa letter Z nga nag-start si Zacchaeus. Yes. Makasusubo kayo kay daghan pa kayo wala nakabalo sa Bible. Kinahanglan gyud nga magtuon sa balaan kasulatan. Yun na siya. So, unsa imong experience karon? Nindot nga experience? Nindot kay halos mga kabataan ng ato ang na-interview mo Yes. kanaw tong kabataan diha sila magsugod no sometimes na bata sila magsugod Sugod nagbasa Bible. basa Biblia mag-study na sa Bible. Yes, mga kabataan nga liho kayo ug dinhi mo gunitan, di gini mo maabtan. So, mga kapaglaom, thank you kayo. Kinahanglan gyud nga magtuon tas balaan kasulatan. Kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamataran kini si Bing Kabahog. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya gikan sa FINMA COC Engineering STEM. Yeah! Mayong buntag mga kapaglaom, happy Sabbath na usab kaniyang tanan. Ani asab kita sa itong segment on Let's Pray today. Kung din kita maghimo sa itong 777 prayer, kabon usab sa inyong ipangpadala nga mga prayer request. Ato ya pong kauban sa pag-ampo dire si Sir Zapico. Good morning, Pastor. Okay, Thank you so much for being with us. Karon ano yung mga prayer request nga itong i-appeal sa pag-ampo. Good morning po, Panimbaya sa Kabuntagon. Mga yunta kog prayer ninyo about my niece. He is 5 years old. Nasa karon sa ICU, suffering from dengue fever. Na critical na yung condition. I hope God will help him. With God, all things are possible. From 090552, palihog papel mi pray sa akong mama nga dunay balatian nga unta maulian na siya ug makasimba na. From 095642, please pray sa among Bible students nga sila makasabot sa kamatuuran ug mag-alagad na tinud-anay nga naa sa Ginoo. Another prayer request from 0929-421, please continue praying sa mga students nga adunay problema sa ilang Sabbath observance. And lastly, atong i-appeal sa pagampo ang mga campers no nga nag-appeal sa atong Andrews Camp diya sa Pasil, Kauswagan, Cagayan de Oro City. Sa Pastor, atong i-appeal sa pagampo. Okay, so atong gihangyo ang tanan niya. Duulan ang Ginoo pinagi sa pagampo, magampo ta. Among gamahanan nga Dios magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagaduol kami sa imong trono sa grasya ning matahom nga buntag. Kay among gibati nga sa among kaugalingon wala kami mahimo. Amahan, salamat sa imong saad nga ang tanan namo nga mga hangyo ipaabot diha lang kanimo pinagi sa pagampo. Among giampos pinasahi ang nagapadala sa ilahang mga prayer request usa ka inahan nga naa karon sa tablanan naa sa nagbalatian. Among giampong ikaw magahikap silang panglawas. Maayo siya ug usab sa usa sa bata nga naa karon sa ICU tungod sa dengue. Nagampo kami Ginoo nga ikaw magapanalangin sa mga doktor nga ang tanang nga mga medisina nga ginadapat makaayo kini o maka-restore siya. Salamat ikaw sa mapanalangin sa tanan nga mga Bible students nga magpadayon sila sa pagtuon sa imong mga pulong. Ug usab among giampo nga ikaw magpanalangin sa mga estudyante nga dunay problema sa ilang klase sa Sabado. Tabangi nga ang ilahang mga teachers, ang mga administrators sa eskwelahan maghahatag nila og consideration. Ug usab ang tanan nga mga doon nag-attend sa camping sa Kauswagan, Pasil, ikaw magabantay kanila Ginoo o labi na sa mga non-Adventist nga nagatambong nga mga batanon nga ang mga programa nga ilang nasabtan magagiya kanila sa pagkaplag sa dugang pagkatuon sa mga pulong.
Ginoo sa among tanan nga nagapaminaw. Salamat sa iyong pagtubag. Ikaw bendisyon namong tanan. Sa ngalan ni Jesus ang bugtong ng luwas. Amen. Amen. Salamat kayo, Pastor, no? Sa pagampo. O mga kapaglaom, hinaot kaming pinagi sa pagampo itong himo, kinakatag ka na ito og dugang kada sigon, og dugang paglaom sa itong pagtudya sa Ginoo. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you, oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Where sin runs deep, your grace is more. Where grace is more, your grace is found. And where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Teach my song to rise to you. When temptation comes my way, when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. 'Cause you're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Mga kapaglaom, no, aniha na pud kita sa paghatag tambag suliran sa usa ka lalaki nga nangutana unsa gid daw iyang buhaton ani sa iyahang fiancé diri sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I am a happy-go-lucky guy, 29 years old, usa ka teacher sa usa ka tulunghaan diri sa CDO. Nakoy girlfriend, 7 years na mi. She's also a teacher. Actually, namalay na jud ko last January. Apan medyo na delay kay kulang pa jud ang budget. Pero karon medyo nabugnaw jud among relationship kay most of the time dili na jud siya masabtan unlike before. Grabe na jud siya ka emotional. Gagmayng butang, hilakan. Ganahan kaayo siya tilok sa mga gagmay nga istorya. Then very suspicious sa mga tao sa iyahang palibot. In short, daghan kaayo siyang issue sa kinabuhi. I tried to stop her pero mag-away na noon mi. Hangtod nga na-conclude na ko nga murag naa jud siya'y problema. I think it runs in the blood. Ang iyang auntie nagka-nervous breakdown.
Ang iya sa digsuon na diagnose nga schizophrenia. Apan ila lang kini gitago. Iyang mama na history sa postpartum depression. So murag kandidato pud siya sa related nga sakit. I know nga masakitan siya kung makabalo siya nga nagpadala kog letter, but I badly need your advice. Please help me mintras wala pa mi naminyo. Thank you kaayo, God bless. Seryoso Ba, bagay seryosong babugat siya. Nasa yung No, kung unsa bagyod health siya. nga related. Oh, kuan ni siya mo ni siyang kuan ba mental health nga issue which is kana bitaw kanang another pressing nga issue sa ato ang society karon. Di ba? Mental health. So, ato lang i-repeat ha ang iyang sitwasyon na malay na maminyoy na sila fiancé na, di ba? Kaso lang na extend kay 7 years sila. Oo, wala pa budget. Dili pa makaya siguro. Because I presume nga nagsabot na sila kung kanus ang bulana. Di ba? Pero wala pa lang siya na dayon. Namalay naman. Namalay naman. Nagsabot naman diba? Nagsabot-sabot na sila. So, Fitz, kung sa imong maikatambag bilang lalaki, pareha sa iyaha. Cool ba, no? Okay. Cool ba? Una, sir, thank you so much for sharing your problem with us. No, though, medyo kwan sa seryoso isang butang. Thank you so much. I just want to emphasize something. Kani nga babae mo hang imong problema karon kay sa mo'y tao, di ba nga, before imong gigugma gyud for 7 years. And now nga nakay-na-discover nga something sa iya, medyo nakay second thoughts, di ba? So ako lang i-advise siguro, do imong choices. Di ba, kung love mo mga tao, you will accept her or him for who or being the support. Kung kinsa gid siya. So support depende ka. sa imo kung i-accept mo siya kung unsa yang sitwasyon kay medyo na magisa health problem. Are you willing to be with her? To be her right hand naglibog siya sa Fitz. struggle ani? Mo na yung struggle. Ikaduha niya nga choice. And una, imo siyang i-let go na lang yun kung di nimo kaya makiguban sa iya. Ba? So pili lang ana, siya. nasa yung decision. Intersection magid siya karon. Bing. Yes, ang ako lang no balansehon niya ang sitwasyon karon. If mo to Fitz, if kaya niya nga through worse no nga i-accept niya kung unsa manggali na iyang pangawsaonon or iyang wife in the future nga unsa imong panglangtaw madawat jud nimo, so go for it. Pero kung tanaw nimo nga dili nimo makaya nga inaana pala yung sitwasyon, medyo gaduha na ka or like dili na kayo maayo inyo ang inyong relasyon nga naapa mo diha nga gawas pa mo sa kaminyo no, ayaw jud take risk ang kaminyoon nga dito na noon yung masamok ang tanan kana lang balansehon nimo sa atong letter center. Kay dapat fully committed ka. Yes, diba? lisod biya gyud siya pero kana lang balansehon niya kay kuan kay lisod biya nang nana na siya sa kaminyo ni niya kuan bitaw nga mo give up na nun siya or mo ayaw siya niya minyo na sila mas nagdungag pa siya glaing problema na noon. Sakto-sakto. Would you share the same sa opinion? atong letter sender no, I suggest mga gyud advice sa ato ang mga specialist. Correct. Istorya niya ang mga gakakita niya sa iyang minyoonon, iyang istorya sa specialist. Then mga siya advice unsay sitwasyon sa iyang minyoonon nga unsa bay problema, then unsaon niya paghandle. Kay naragid na sa imo unsaon nimo paghandle siya nga dili siya ma-depress, dili siya maguol. Or even silang duha. Yes, Ipa-check, diba? nice Because mo lang ni siya ang notion no nga kanabitang sa ato ang society nga kung magpatanaw kag saikya buang na dayday ka, which is actually not. Because mental health is an issue gyud siya. Nga dili gyud nimo na siya nga iikuan lang, ikatago lang siya. Actually, daghan sa ato ang gaakyog depression. Correct. Diba? Daghan kaayo. Nangutay midlife crisis. So, ungod ana ti mga moagi gyud tag depression. Yung usahay lang mali pagka-manage mo nang ang Correct. uban. Mo na. Kay naman gyud siya experts, di ba Dili Wing? po labi na mababae, dili po ang babae lang, lalaki, labi nagbulagag uyab, lalaki, jande. Mo na siya. So mo na siya. Di ba? So Wing, unsa may katambag sa iya kapwa Wing? Dili ang mayo ana kung nahigugma ka ana. Ana naman ta moderno naman taron nga panahon, ipa-check up nimo niya, ipaminti nimo na siya kay imo nang alagaon, pakaonon nimo taro sakto nga oras. Dili man siguro na nga ug na magali sila lahi nga mabuang na siya. Mo na mo question pod. Imo siyang alagaan kung unsay iyang ganahan nga pagkaon,
na siya tagahan. O Support. masuko siya. O support kaniya. O masuko siya. Imo siya kung asa to siya malipay. Ana lang. Kay, mao man ang tinuod nga gugma. Dili kay ang gugma og masuko. Masuko po ka. Away. Wala man nun naingon nga nailahi nga buwa. Nalay depression, ana. Pero padulong, Okay, padulong. namagod sa iyang relatives. Pastor, kung saan natutambag si Brad. Okay, alang sa nagpadala no siyang problema, ang kaminyoon man god, doon na ginaing kung magminyo, magmahay. Agay. Kung dili pud magminyo, magmahay. Pero ang pinakapait nga nagmahay nga naminyo, Agoy. nga kung kana nga problema nga makaapektar sa ang pamilya. Correct. So, doon na ginaingon nga, it is better to break a heart than to break a family. Break a home. Say that. So, ang akong ikasuggest ana, mo konsulta siya og mga clinical psychologist and psychiatrist. Then ipatanaw unsa makaya pa ba ni kay long I think long process ang iyang treatment ana. Dili na siya overnight. So usa sa mga requirements sa pag-prepare sa kaminyoon usan ini i-check nimo ang iyang health. Correct. What kind of offspring ang imong i-produce. So then kana nga kuan pag-process ana nga makikuan ka kung decision juga nga makigbulag ka pangayo og guidance sa Ginoo. Correct. I-prepare ang iyang kasing-kasing unya ang Ginoo mohatag nimo pamaagi nga molurang ra pud iyang pagbati sa imuha sa iyang pagbati sa imuha. Mao. So nga na siya, you need prayer. Correct. Makasabot siya madugay. Para ready na siya moingon og in sickness and in health. Correct. Mao gyud. Ba so sa Basta ato. dili lang mamahak, basta dili lang mamahak okay ra. Agoy grabe hadlok na sa dawing. Wala balik. Di ba so sa ato ang letter sender no, mangutana lang pud mi unsay intervention na ba? Nana ba intervention nga nahimo sa ani nga pagtakol ani nga problema no. It's not kanang an issue kung musik mo o kanang specialist sa ana nga issue. O apart from seeking God's guidance no and help and assistance, at the same time sa imuhang kaugalingon gyud ni, are you willing to take risk? Kaysa kaminyoon ra ba dili ra ba na siya nga kanang kung giunsa nimo na siya kaila karon mo na siya forever na apa na siya changes. I'm telling you, are you willing to accept that changes and surprises? Diba? So kana siya ang among ipangutana sa imo, ibalik sa imuha. So kana siguro no, and we hope no that you would be enlightened more sa as you seek God's guidance ani and prayer. So sit down and talk sa imuhang kanang imong fiancé, di ba? So daghang kay salamat. We are praying for you for peace of mind and better relationship ninyo sa inyong fiancé. So Fitz. Alright. So sa laing bahin, usa kini ka klase sa bato nga aduna siya nagkadaiya nga kahimuan. So muna gitawag nato nga limestone o apog sa Bisaya or sa Tagalog. So ato kini diskubrehon diri sa Tipik sa Kinayahan. According to limestone mining information, limestone originates in wet areas, which means it could be composed of shells and waste matter from marine organisms. But then, why do we commonly see limestone layer on land? Is this an evidence of an occurrence where the land was covered with water once upon a time? This morning, let's talk about this kind of stone, limestone, and God's purpose in making this. Kaning limestone, it's a sedimentary rock. Kaning mo yung sedimentary, muna siya kanabitang paglugdang sa mga sediments nga lain-lain, and it will take like millions of years before we can produce limestone. Fragments na siya gikan sa coral reefs, gikan sa mga marine organisms nga calcareous ato pa mo produce og calcium, and also from shells kanang mollusk bitaw, tawag na siya in general as mollusk. Muna siya ay ga-deposit nga mga shells, nga mga coral reefs, nga naay mga calcium carbonates. Unya, the youngest nga limestone is 161 million years old, and the oldest is 170 and more years old. Dugay kay siya mabuo. Dugay kaayo siya mabuo. And then kita, sensayon na to og kut-kut, gamit. Ma'am, is it dangerous to human? Yes. Kung malabian po taog kanang expose sa limestone, labi na iyang dust, magka-clog na siya sa tong lungs, magka-cause na siya respiratory problems, and also magka-irritate sa skin ang toxin nga kanabitang concentrated kay nga lime.
makadaot gid na siya sa atong skin. Ma'am, di ba nag-originate siya sa water? Pero ano nakakita man tag limestone sa land? If you take notice kata kung yung ganina nga it takes like millions of years ago nga na-form siya. And then we have this mechanism sa seafloor spreading and uplifting of kanang mga na dito sa dagat, paglinog, pag-earthquake, paglihok sa tectonic plates, musaka ang ubang parts, ang uban mulugdang. And if you notice sa mga bukid, kita kag mga shells. So muna siyang upliftment of kanang mga sediments nga gikan sa ilalom kay murag i-balance manggod ang, di ba? I-balance man gid ang land. So mulihok ang mga tectonic plates and then mo submerge ang uban mo emerge. And that's the reason why kanang kiwalan, di ba mura siya bukid sa limestone? Yeah. Kay tungod ni uplift na siya through geological processes. Ma'am, unsa mga purpose ani or unsa pag-benefit sa tao ani limestone? Kaning limestone, daghan ni siya og mahimo nga kaayuhan sa katawhan. Labi na ang kanabitang nag-farm sa fish ponds because this is a soil conditioner. Kung acidic ang imong fish pond, butangan imong lime para i-neutralize niya ang iyahang acidity. So, dili man ka makabuhi o palitan diri sa naawan. We use fish ponds, we use the lime para i-neutralize ang kani among fish pond sa likod. Kay pag bungkal nimo ana sa soil, that's acidic. Mamatay ang isda ng acidic nga water. But if butangan nimo na siya lime, ma-neutralize siya agad. Inana ang iyahang isa ka purpose. Isa kay purify pud niya ang kanibitang mga cement mo nang isa siya sa component sa cement. How about the nature mo? Isa man gyud nga iyang purpose is kaning alkalinity and acidity. Kinahanglan man gud i-balance ang tanan because God created everything in equilibrium. Unya para mawala tong acidic nga mga portion na ay lime nga mo equalize o mo condition sa kaning acidity. Pwede ba nga naa ang kalibutan without limestone? Dili, murag dili gyud siguro sa kung una-una kay puro acidic tanan. Kaning mga plants, they cannot survive, most of them dili gyud maka-survive sa acidic environment. They need kanang pH nga sakto-sakto gyud for their survival. Do you have any message, ma'am, sa ating mga viewers? Because for us, kay murag dili kay siya yung naka-importante and wala pud kaayo nakabalo nga ing anak yun ay ang iyang matag sa ato. Yeah, like salt, no? We cannot live without lime. So kung kita isip mga Kristohanon, we should be the conditioner. We should be the purifier of the workplace where we are working, no? Asa tagipot ang sa Ginoo, kita dito ang conditioner, kita dito ang tig-balance sa acidity kanang mga maldita o maldito. Ikaw gid ang mupatunga para mo neutralize sa tanan. Inala ka importante ang lime sa atong kalibutan. Mga kaigalaan susama sa limestone, ako na hinaot nga ikaw ug ako mahimong susama niini nga tig-naturalize o mahimong conditioner sa kung asa man kita karon sa atong panimalay o sa atong trabahuan. Aron kita magpuyo nga magmalipayon o magmalinawon. Kini si AJ Galvez nagaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og mayor. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Thank you kayo sa imuhang tipik sa kinayahan. Yes, tipik. Usa ka importante kayo nga doon na po tayo idea unsa ning tipik sa kinayahan. Gani. Thank you kay Jay. Ano man siya? Thank you kay Jay sa kay Jay. Thank you kayo Jay dito sa imuhang pag-support, subscribe diha sa camping. Makita taw niya. Ay lagi mo si Chismis. O karon mga kapaglaom, ang ako mga kauban nag-transform. Yes. Oo, daghang salamat sa sponsors sa Ipagtugnaw donor. maguni sila niya kami wala mi gitugnaw mo ning wa mi nag-jacket. Dili gyud siya wing. Imo na gyud ni siya ang gitawag wing. Ate Charm, thank you kayo. Thank you kay sponsors. Daghang kaayo mi. Kuya Andrew, Salamat Miss thank you kayo. Charm. Oo, di ba? Pretty nakaayo mi wing. Thank you kayo. So pero sige lang wing kay padulong naman ang inyo ha. Okay, paabot na mi. Oo, di ba? So karon mo sunod. Gi-eroplano ni siya wing kato inyo ha. Next flight. Wow. Ana. So Una lang ni first batch. Yes. So karon mga kapaglaom maniyata sa ato ang birthday bulletin. O kato na lang mga birthday celebrant. Happy birthday to Alex Flores. Maricar Baslon. Yes, happy birthday to Gregoria June Baglio.
Baguio. Happy Sir birthday. Baguio. Sheila May Manuba. Happy birthday. Gina Sorella. Happy birthday. Sol Coran. Happy birthday. Happy birthday. Pastor Ronald Abaw. Happy birthday. Pastor Paz Mission Wakay. Happy birthday. Jean Fameronag. Happy birthday. James Rose Maglangit. Happy birthday. Ken Balanan. Happy birthday. Lovely Hi, Apple. Ma'am. Lovely First lady. Glenn. Happy Happy birthday, Grabe, Glenn. wala nagpa-birthday. Alvin Jane Galvez. Happy birthday. Jay Andahuna. Happy birthday. Gina May Dikelmo. Happy birthday. Uy! Lord! Birthday! Oy, boss! Happy birthday, Boss Johnster. Ma'am Lo Arnie Mary Laput. Happy birthday. Yes, no? And dungog happy birthday Oo. si Ma'am Lianto. Uy, Ma'am Lianto. Ma'am, happy birthday. Sa pagkaon. Ang permig ang pabusog sa ato, Aba. Yes. Happy birthday. Kantahan. Oo. And before to mo kanta, no, gusto na to pasalamatan si Ma'am Mary Laput ug ang iyang husband nga si Sir Ulysses Laput, no? Kay gi-share nila ang ilang blessings diri sa ato. Yes. Oh, kantahan na to si Ma'am Lianto kay birthday niya. Kung di na to makantahan, basin niya butang bitsin. Butang bitsin ng pagkaon. Tapos maligayang araw. Oy, labi biya kayong Uy, mo guys, ako kay isa pa din sa ako ang batchmate sa high school di ay si Carla nga Jimenez. Happy birthday, Happy Bert. birthday. Salamat sa Yes, pagkanta. Taghana eh. Auntie ni Jim Jim, Auntie Miriam, happy birthday. Naka-jacket. Yes, Naka-jacket oo. lang ganimo. Dagan na mo Ganito greetings, talaga. ha? Okay. Ang nagagawa na siya. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. O, magsugod ta. Sa Una-una, no? greetings. So, Magsugod na sa greetings ato. Nga nung Oo. nangatawa man mo bitsin. Gani. Ako una, Wing. Sige, go. Ako day dong. Nara ko dong. Sige. Diba? O, salamat kayo no. Una-una, magpasalamat mi dito sa LGU, sa Alubihid. Kaya ato ang Wednesday man to siya, no? We were there to do a mangrove planting and supposedly coastal cleanup pero limpyo na kailang barangay. So inana sila malimyo kayo sa barangay. Bye-bye Alubihid. Through Kagawad William Baclayon ug si Miss Marimar Giyahang kanang father-in-law og sa kang Sir Tristan Ares, salamat kay for accommodating our request and our activity there. Si Sir Prime Ragandang also for our collaboration nga suni air diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World with his bisig nga grupo mga grupo sa mga kabatanunan nga nag-volunteer pod para sa community. Og sa tanan nato no ako mga kauban sa USTP, si Kuya June Baguio, si Kuya Michael nga huson who's continually watching us, and si Kuya Irvin nga Ratio, og sa Lumbia National High School sa ako ang number 1 nga supporter, og sa ako ang sister nga nasa San Diego, Melanie and Megan. Happy Sabbath diha sa inyo, ha. Yes, no? Continue sa atong greetings from Gemma Dorano Itel Estoya. Good morning, Philippines, and good morning to God. We are watching from Japan. From Mariles Redoloza Yuzon, happy Sabbath, everyone. Edmar Ramonal, good morning and happy Sabbath to all brethren, and especially to brethren of Bonbon, Cagayan de Oro City. From Han Karupo, happy Sabbath ug maayong buntag PSK World. Paki-greet lang ko sa Karupo family nilang Papa Tony, Mama Venven, ug kay Dana Grace, Get Wilson anak, ug kay Dan Labita, ug sa mga members sa Santo Niño Talakag Bukidnon Church. Daghang salamat ug God bless. From Harvey Maluluyon, maayong buntag Cagayan de Oro. Greet pod mi diri palihog sa Cagayan Valley Maluluyon family. Thank you. Lenny Manayatero, happy Sabbath to my parents in Clarin, Misamis Occidental, Mr. and Mrs. Leonardo Tero. Yes, so akong panimbaya diha kang Cora Mantos o kang Kapitan Pedro Mantos diha sa barangay Sigpao, Mahayag, Zamboanga del Norte. Thank you kayo sa inyong pag-accommodate sa ato ang mga boys diha. Kang Direk Gerard Angaw, thank you kayo ma'am o kapitan. O ako'y panimbaya diha kang Shahani Simbahon, gikan kini kang Jandi o kang Dudong, great siya. Happy Sabbath diha, nagtanaw siya karon diha sa Himinis. Atong mga youth diha nagtanaw karon. Happy Sabbath kaniyong tanan. O akong ipanimbaya ang atong mga kauban diha sa mga volunteers, 2 weeks missionary sa atong camping. Thank you kayo sa inyong pagsuporta sa atong camping. Nakita nato ang inyuhang kahago. Grabe gyud, ulan pa ta atong Monday. Yes. Nagpaha pagita, nagbakwit pagita dito sa NCMC. So nagpadayon But all is gihapon. safe, di ba? Ang Ginoo maayo kay Ginoo. All Gikan is well, ato, all wala is na ni safe. ulan hantod karon. Yes, God is good yun sa wing. Kung dunay pagsulay, pagsulay kung dunay pagsulay, kinahanglan mo barog jud ka dili kay nasulayan ka wala na. Mawala direct pero na ka, wing mo po muli na ingon yun. sa ato pang kwan
kung wala bitaw ni ulan wing wala sila istorya nga about ulan. Wala. Then wala Dili sa sila part sa ma-enjoy. experience. Walay camping, ulanan. Ulan na, Ulan part na siya. na. Parts of thrill. So daghan salamat Boss Rex, ang Madam Jessica Gonzaga. Yes. Naa sila karon sa Holy Land. Yes. Ang among Salamat. pasalubong. Thank you Mao sa na siya tanan nga mga apelyido sponsors diha. and partners sa Panimbaya sa Kabuntagon sa Hope Channel. Thank you kay sa inyong padayunon nga pagsuporta. Yes, also, mga, I would like to greet all the volunteers of Hope Channel South Philippines. Sila diri katapok-tapok. Dira kang Leia, kaning kamot ug ayod. Lay, salamat sa pagsuporta ni si Sharon and all the volunteers sa mga technical boys. And of course, kang Sir Jenster Caleb. And also, napaigdungag si Awing, mga administrator diri sa South Philippine Union Conference. Salamat. Led by Pastor Edwin Gulfan. And also, we have greetings, Sally from Saling King Inganyo. Good morning, happy Sabbath to all families and friends in Philippines and around the globe watching from Australia. Regards to Sir Pakibo. We have also from Trifon Margie Pamisa. Happy Sabbath, Sir Johnster. And happy Sabbath to all. Happy viewing Panimbaya sa Kabuntagon World. And from Ma'am Lily Catolico, regards to Sherwin. Amen to the beautiful music. We have Amen. also from Daryl Soriano Sumailo Secong. Happy Sabbath. Watching from New Zealand. God bless us all. Hello, di kaninyong tanan. And also, I would like to greet all the brethren of Osami City, Pagrian City, Dibolog City, Oroqueta City, and all over the world. Hello and good morning kaninyo. And to my family, hello di kaninyong tanan. Alright, I would like to greet sa ato ang mga media volunteers sa Hope Radio Jensen, 95.3 FM DXIC, especially to Sir Bing Sanes and Master Carlo Lagra. Greetings also to Mr. and Mrs. Juliano, Mr. and Mrs. Esparagosa, Mr. and Mrs. Emnase, Judge Chalmer Giveso, Attorney Lim, Attorney Acosta, Attorney Melisa, o sa tanang volunteers sa Hope Channel Jensen. Happy Sabbath sa inyong tanan. And I would like to greet also Ma'am Sulayaw and family, Sir Sulayaw, sa Hinguog. Si IJ, thank you so much for watching. Nainang gidaw ko na kunya, And also sa ato ang Women's Ministry Execom sa North Central Mindanao Conference. And also I would like to greet Sir Lives Impiado Sanidad sa Cavite. Sir, maraming salamat po sa panonood ninyo. And also lahat mga viewers natin sa Quezon City, sa Hinguog City, sa Talisayan, sa Tibok natin Solwini Association, and sa Mama Papa Dara. Hello and Yes, oo. Hi sa tanan no. Magpasalamat pa po di ay ko kay Kagawad Penny Buhian diha sa Initaw no for grabe ka short notice. We were on our way to Iligan City para mag-conduct og interview adto with some bisig. Unya nihapit lang mi sa ilahang farm kay she's one of the awardees sa Gawad Saka. And she's also the trainer in organic farming. So we visited her morning. Isugot siya nga interview na mo siya pagkahapon dayon for the In Harmony. Watch out for her story. So, hi, ug daghang kayong salamat Kagawad Penny Buhian. May God bless you in your kanang endeavor in spreading good and healthy eats for our community. Og no, mag-greet pud mi sa ila ni Mylene Arsenal Geleg Pantelion, Bebeng Narvino, Sheridan Ray, Yunel Maligon Macarayo, Reggie Bandiola Pueblo, Bailio Gonzaga Siang, Graciela May Abonitalia Enriquez, Ruby Joy Conanan, Ruth Elena Hernandez Vergara. Happy Sabbath sa inyong tanan ug salamat kaayo for watching us and for your continued support and prayers. Yes, so ako ipanimbaya akong mama nagpataod siya gisat dito sa Mumukit. So papa nako nagtanaw sila karon Happy Sabbath. Oh, Batalon family og sa Bansalan Galula family. Gituyog nila nga naay gisat para makita nila ilang bungan. Yes, no? And Mr. and Mrs. Angaw no na daw sa Hingoog City nagtanaw daw sila. Good morning. Yes. Additional happy birthday to Ruby Basong and RC Maghanoy. Mga kapaglaom, daghan kayong salamat sa pakiguban kanamo karong Kabuntagon. Hopefully daghan mong nakuha nga mensahe sa atong programa. Magkita na ita sunod Sabado sa buntag. Atong angkunon ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Isa lang gid akong mabilin, I love you all. Batiaw kay pabati ang gugma sa Dios imong nangko. May dungag. Gugma nga tuburan og tagdugang kadasig sa atong paglaom. Busa, kupti ang paglaom, kadunay kadaugan, og sigurado ang kaluwasan. Yes, I love you too. Og In Harmony every Wednesday, 6 p.m. Daghang salamat. Buing paglaom nga mo'y tuburan sa ato ang kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga, og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang
Panimbaya sa Kabuntagon World. Si Stephen Haim, na siya karon. Steph.